I'm so excited to share this with you guys. Nag-graduate ko sa Iligan City National High School. As we go along, we're gonna go through with a lot of pictures. Like first year pa ko nag... Psychor ko. Mr. and Miss City High to. Lang, ako'y nadaog. Ang junior, senior prom. Also don't know about this one. I actually went to Philippine Military Academy. Char lang. Hey guys, once again, this is Sean Dela Cruz and welcome back to my channel. So, if bago mo diri or if you are new here, so you know what, it's so weird because I have to speak in English or in Tagalog or in Bisaya just in case na ay mga bagong, you know, wala pa naka-subscribe. So again, if you haven't subscribed yet, kindly click subscribe for more videos. I'm so excited to share this with you guys. And up next, let's proceed with high school. So, nag-high school ko sa isa rin ko kabahog tiil, no? Nag-graduate ko sa Iligan City National High School. Shout out sa mga taga City High dira, no? Ang pinaka number 1 nga dili malimtan City High, ang flag ceremony nga alas 5 sa kadlawon, bayt wala pay jeep. Sa una nga sayo kay din kanang tugno pakit tanan sa oval. Dito siya actually nagsugod ang akong hosting career, char. I mean ang training, not the career. Ang training ako dito siya nag-start kay mag-host mo ko sa Good Morning City High. Okay, as we go along, we're gonna go through with a lot of pictures. So number 1. Ano man na oy, Bill? Ito man na. Oh my gosh, kabati as in like first year pa ko nag. Oh, diba? Sorry. Nami aning sa gym. I think na program ana sa gym nga pero like uso ka na sa ano kanong kana mga lain jud kaayo ay no. Okay, ni first year high school. First year high school si Sir Eugene Dagyo ako ang teacher. Yo section Edison, science curriculum day ko. Psychor ko. Fuck. Si Carl, si Jane, ug si Ira. Kanina tayo ka naghimo mig skeletal model. I know na project po na ninyo sa una sa inyong science ay kun yung ilarag. By the way guys, pagka second year man to, pagka third year na ko ni appeal ko og pageant. Mr. and Miss City High to. So wala lang, ako'y nadaog. Oh, di ba? Kita maana. Wala yung kikog outfit. Black and red collection man daw ni din ang bot nga. Uy, shout out kang Ma'am Amy. Siya gyud nag-outfit na ko ana sa una. Oh, pak. Muna akong best friend si Ira. Siya ang ako ang partner. Oh, akong family. Very supportive na akong family. As always, good. Napay mga pa-banner. Busy kayo. Napod may speech choir sa una. O, tanaw, diba? Busy kayo kong outfit. Ano, oh. Tsaka kay kong ngipon sa una. Oh. Kana speech choir pa nga moments. Hi, high school friends. Kumusta na mo dira? No? Ano man yung si Jane? Jane, ganun mo kag cake dira? Kanang gibutang na ni mo si mong buhok. Sa cake raman anak pa makita. Ay, actually kamo di tanan. Ay, tanan day girls na ing ano, no? Sa cake raman na. Anong gibutang man na nato sa inyong mga ulo sa unag. Ay, wait. Going back sa kung pagka first year. Oh, pa, kanang nga picture, di ba? Ako na nasa tunga. Kuha na siya, 64th UN anniversary sa kung pag-search kanina. That's October 2009. Oh, pak, Green Hornets. Si Clarence, si Lyra, og si Marimar na akong tapad. No, ang cute kayo sa una ay. No, wala ta nag-expect nga ni di among pagdako. Pag-appeal po na ako, Mr. and Miss, o kana siya nga picture. Kana kami ni Ira busy kasi Ira kay gabeli dancing, ako kay gasing and dance. Dayon sa ako mo pagka third year kay nang appeal po day mig ano, syempre na mga movie festival sa una na oh yak sulod kay akong nawog. O sa drama na ako anyway, ginuog ko gala. Feel na ko sa una kay kamodelo nagyud ko sa una pag mga friendship na sana ka ma nag-post ka lain ba na mga post. Oh, di ba? Busy kay mga chain sa kong karsones. Buhay pa man noon sila.
And ang pinaka most awaited sa imong pagka taga City High or sa imong pagka high school is ang junior senior prom. Boom. Diba? Oh, it's a may outfit. Guys, kana siya nga outfit pinalit na nako sa okay. Ka remember pa ko rin kana bitong accent nga silver gipalit ako na sa crown. Then among plano ani ni Ira kanang naka-pink. Kay last mi mo sulod kay para manglingit tanang tawo sa amo and nag-start na din nangabot diming doa din nilingi gid silang tanan di unsay among award Miss and Miss unsa gini among award kami ang Mr. and Miss Junior na nga ng award pero JU man gud niyo so junior gud na kagay si Jade na among isa katapad busy po kay imong makeup Jade murag kag kuan kandidata. Tara pa, kamusta na ba yan? Hello, uy, maragin sila mga ice cream. Na yellow, si Marimar, si Clarence, naka-violet, si Darlene Yap, Pac valedictorian, anamong naka-pink, busy ka si Ana po, busy kay mga kalo niyo. My gosh, kalain ba aning nga mga panahon, uy, magmahay ta. Oh my gosh, unsa man tanaw ro gud mo mga dagway dara oramig ka ng mga pero feel kani bitaw na time kabalo mo guys. Kanang confident ta kay mi ani kanang feel na mo kay oy tsuraan na kay mi di ba tanaw na si Jane mura mo jay karakter sa isa kadula Jane bakit pani kaayo ang JS prom good like grabe ka makalingag and proceeding to my 4th year life kanina picture kay nag-shooting mi ana sa Abono kabalo mo sa among poster ready na mo makakita. Uy, kapatid sa mga poster, oh my gosh. Kaya naman ko ito movie festival sa una. So like, mo nang naiing ana ang amo ang kuan. Like, pildi biya may ani. Kisa po yung makadaog, uy, nga ni ang amo ang poster. So, centennial, pag ginig-shot, ginoong ko, kaluoy ba na mo, eh. Diba? Diba yung ano ba sa una, ma'am, Lorwax ka sa inyong hallway. Anyway, so kato siya. Next! 4th year na ta. Okay, ang isa sa pinaka-unforgettable 4th year ko kay section Einstein ko. Psychor gyapon. Okay, kani siya isa ni sa akong pinaka-unforgettable nga moment kana. That's field demonstration. Di ba? Busy kayo mga field demos. Sure, naka-experience pod mo field demo sa inyong pagka-high school. And kanigyan, ang pinakadili na ko malimtan sa una kay nag-appeal mig movie and then may, di ba, pildi man yung pagka-3rd year, pagka-4th year, bet hapat award. Di ba? Mawi, ko kay Chaka, kayo mong 3rd year. Pak mo na ang cast and production staff sa Vendetta, guys. Shout out sa akong mga high school BFFs. Tara, oh my gosh, unforgettable kainig. Kana si Ira gyapon akong partner ani di ba nice kaayo kana unforgettable kay na dog. Then kana siya this was during our mga shooting ni siya and we are just so proud because this is that one experience nga I think pinakadako og effect pod sa akong pagka high school kay we learned how to organize kay kani ako may president ani sa whole City High nga katong sa movies. So like dili man ko gusto gud nga sa gym ra na mo ipakita. So like naningkamot gud mig ayo nga na mapakita na mo siya outside the school. So na-push na mo siya. And then yes, we made it to Ultra Cinema. So like dito gipakita ang tanang mga movies. I'm just so proud ana like dako kay nga kwarta among gigunitan then kanang dako kay nga responsibility daghan kay mig pang istorya mga attorney naabot pa mig City Hall and all para ma-deal lang gyud kay dako biya kay siya nga responsibility kay mga estudyante pag outside the school nga activity kay di ba nga na biya ka issues like grabe ang paningkamot ani gyud nga sa shooting gyapon nila mo na time. Tanaw mo ra gud mo mga dagway. Pero again, no, kanang may nga na mga panahon feel na maginato kay marag, you know, di ba mga itsuraan na kay taana na time tanaw pa kay. My gosh, tsaka kay ko. Pak. Di ba nga naka-flexible inyong ankle sa una karon galisod na kugkuan dungo. Dancer man guggo sa una din. I mean, about deal now, but mas grabe ang training sa una mo nang nabuhat pa na nako. And fast forward naman sa akong high school life, so kana nang graduate na dahil may kay mang graduate man kita pag high school. My gosh.
macro na. Sa gawas mi ani sa oval nagtagad mi nga makasulod na mi bi opak na busy kay akong mama o akong ate na atong graduation na. Oh my gosh, si Dame, si Miracle, si Noemi, and then guys, kana day siya nga picture. Diba? Pag 4th year na ako, gingana na ako ang akong uniform. Sadly, nawala siya. Kanang gipapirmahan ako sa akong mga BFFs. Nabuhat po na ninyo. I think nabuhat po na ninyo. Kanang kay, syempre, last na good na ninyo nga uniform. Kabalo mo pag humapag, diba? Nag-graduate na mi pa, kilak-kilak and everything. Diba, kauman kay, nangaon din mi sa Chowking sa Gaisano Mall. Diba, tarang picture na mo. Diba? Silang anak. Oh my gosh, ganun sa Chowking. Oh my gosh, gigutom na noon ko lami kay ikaw nung Chowking niya. So kanang siya din kanida yung kay marag-invite nako si Levin, si Ana ug si Jean sa mong balay nga mga on. Kita man nga picture nag-ana sila medal. Okay, mga bright man sila, ako wala. Wadyo ko kaduwa tog medal sa kong high school life, Ginoo ko. And kato dai pare sa kong gingon kaganina nga artike ko sa elementary pagka high school nako nadala gyapon ako do siya. Murag nagya poy time sa kong life nga murag isa or duha ra gyapon akong polo. So ingato gyapon arte gyapon kay ko kay lagi nga lagi kalisod among life sa una nga. Isa ra gyud mong uniform ana bitaw so like muli ka then labhan nimo diretso then ihangir ipahangir then pagkaugma ug basa labi nag mag-ulan bitaw basta gabi guys. Na wala na gyud pag sure na gyud ko nga inig ka ugma ana kay basa gyapon din manakit naman din akong tiyan halawa nag pero like that was fun. Then high school pod sa City High ang pinaka the best gyud si Ma'am Hinobatin. Tandang tao sa City High mahadlok kang Ma'am Hinobatin bayot hadlok gyud kay na siya kay ang kilay pa lang daan ni Ma'am, di ba? Mahadlok na ka din katong blue niya nga eyeshadow din. Mag red lipstick si Ma'am Hinobatin kauban ni Ma'am Joanna. Kinsa to? Si Ma'am Joanna basta. Joanna. Nagyapon si Ma'am sa City High karon. Oh my gosh, I love that. Pero ang pinakahadlok tanan City High kani sila. Si Ma'am Baya. Panduha si Ma'am Platero. Ang bright kay mat kang patindogon ka hantod sa makasabot kasi manggibuhat. No kana sila mga hadlok na sila sa una pero like grabe sila ka dakog effect sa imong life. And kani pa din ang pinakadili malimtan gyud si City High kay ang oval nga pag nimo labay sa nga sakyanan kay mahilamos nimo ang abog mabuang na dayon ko. Kami sa una mga saykor pod min isa pod ni dili ko maulaw mingon ani mga pilingon kami sa una feeling namo kay saykor mi feel namo kami pinaka bright no mangawoy ug mga regular gabi ingahan gid sa pag ni mga contest kay we pildihon gid nato mga kanang mga regular ha. Ako na mga C80 by the way guys kato nag high school po ko kay silent driller day ko. Kay akong duha ka sisters man god kay nag silent drill sila nya ulo pag ako ray nananap po lagi ni nabalik na po ning mga ingani. Nag silent drill ko na paig kay ko sa una grabe na ko ka itom. And by the way guys kato day ang pag 4th year nako kay that was also the time. To those who don't know about this one, I actually went to Philippine Military Academy.